guys, maato ko sa Malati, sa San Andres Malati, kay magkuha ko sa ipadani na ni Mar. Kanas Mar madihan no nahan ng high school best friend ja. Amo pa po na igaagaw sa taga-sudlon siya, sudlon alis siya. Sa karon, salamat lang po kay Kugyan si Janinda. Ni man si Jag, ay pag si Jagda, total nagsama ko lang po. Tuloy-tuloy na pagpila niya ni Joe, nakita guys, kaya mo naging nagtrabaho si siya. Naaga ko kay na ako na rin nag-filmi, kaya mo ito nag-pandemic po. Sa karon, biyahin ko bisa lang uwan na kay kaya laging kakalanan ka. O, sila mo dyan na hagdato. Kaya di mo po pilit pa, umaan na, kasi mapag-asang dato di mainit. Kaluwi na mo po kung hagdat-hagdato itang da, kaya nagdagan pag-ipadaan na nanay. Manig akong panahon karon din, sige uwan. Grabing napukas. Mga agyaanan na kasi nagawa sa mga ipangpalian. Ay grabing uwan na dyan din nakita. Kita-kita, it's lang tanin do guys, kaya padung ko sa Alabang lang. Ato ko sa train station sa PNR, kaya mag-train ako. Kaya madun ang ticket ko siya, masahin si Marma, pinagsabihan na okay. Hatang plano, ato ko sa airport, ganin mo si Janga. Kung gusto na ko nakupamasahe, kaya lahat magudog biyahe, kay putol-putol na kay ruta-ruta na. Maida na naman kong pagkaksoon sa Malati at to sa kundo nga dyan yung trabahoan. Dapit sa Baywalk. Dito na lang kung ato. Ato na lang kung matagbo ni siya kay nampot siya kauban, ikagaw po ni dyan nga, dyan i-recruit mo. At tayo gabot kay nag-agent pa na si dyan agency guys. Usa ka agency na legit. Kung try na gusto ko ato kaya kasi pwede ko ma-apply po. Kaso Middle East lagi gihapon. Istorya pag meron na sa ikuanin na. Yabot na sukod daris Alabang guys, nagmahay dito ba? Dito na tao kalakon, kung saan ka man nga kinahanglan ng grabing baha. Tungod ang baha, kaya mas ang sapatos na baha. Arap itong gawang baha, ito man dyan naglasa-lasa ang tubig. Dapat tayo bibiling ticket sa train station, tanawa ni Rog. Di ba ka ito ng tao? Ano ba probinsya mo, te? Kaya malaging gabaha man, kalit pagpunod ang tubig. Pero saan ka na uwi? Ah, andun yung bahay mo? Oo. Gusto ko kasi ako. Dapat pala, hindi na lang ako nagsapatos. Malansa-lansa pa. Grabe. Wala na, basa yung ilalim. Nalinis kaya yan, te? Galing ba sa ibabaw yan? Babaw, pang puro putik. Ayun o. Oo. Nahugas na tayo, parang malinis naman. Kaya tayo mag-grow nito. Ay, nako. Ulan ang lakas. Ulan na kasi. Ano kaya to? Uwi ako mamaya na ano. Hirap mo muna dabit ko. Kaya ba yung mamad na yun? Na-amaze ko gamay guys, kaya dugay-dugay na po asa kay og PNR nga bago na ang train. Sana wag na umulan Bago mamaya. na ang ka ng bagon sa train ba. Kaya, ano ba itong bunawa sa dyan? Ito nagkarag ko. Yung kaning Alabang station mo is the last, ang pinaka-last po sa Picas Tutuban station po. Takang tigong guys kay
23 pamasahe from Alabang to San Andres Station. Ato Magos Malate. Guys, ani guys, pagsakay sa train kaya arong bugnawan sa basa pa jud ko. Panghana lamang giga sa gangbag kaya arong mawawag ang katugnaw. Adula to pa pwed. Kaya mahapit pud mo sa kaura sa kuan dagan sa train sa moabot sa San Andres Station. A few moments later. A few moments later. Ginipis trek. San Marcelino. A few moments later. Nabito kay imo? Nagpila na ako sa kuwat sa tren San Andres Station pa Muntinlupa. A few moments later. Sakay na kong jeep guys, padung na og yason gikan sa Muntinlupa. Wala ko nakabidyo sa sud sa train, pagsakay na nga kaya ang mga tao nagdinasukay na. Nagdinasukay na kaya naghanon na pasahero tungod kay first hour ulian na dya. Bubing taha kay patakaran karon ang mga laki gilain dya, gilain pag mga baji, mga bahala pag dinasukay, paskaya pag mga baji. Damoto ako kalingkod kay puno ka dya, unahon mag mga priority nga ang yung lingkod tibong ang kato mga buntis ang tuting abot ko gabarag radyo ko dyan karon ano ni dahil na jeep Alabang to Biaso.
few moments later. Grabe lang po kagagyanan guys, 7:42. Ay, ito. 7:42, di anak ko sa bahay, abot na ko dyan. Basta man lagi ko ganina is baha guys. Magligo sa ko kaya arang katawa na. Nandar ko magtiwas og vlog sa ang nada. Nagipadang nanay kay may puwas ko kaya arang katula. Naman na dyan kong ligo guys, andyan nagkuan pa ko. Magtakang kong dinungag kay muli putos ko yaron, may panihapon, kaway luto. Karon hanang ipakita ninyo gun sa tong hanggi kuha gunja. Daghang kadong salamat sa ahang best friend. Mar salamat kadong mar nagdali or bagatid kay laban putus jang nagdali. Alas 7:42 may pagabot na dari. Isa pud ka oras ag biyahe sa tren, nagdulaw pa pagbaktasan nagnaog sa tren padung sa sakayan sa jeep padungar eh. Dugay-dugay ko kasakay kay dugay pud ag jeep nga padungar eh. Karon guys ang ipakita ninyo. Tuwa nagsindan pug takam. Dinengag, nag-init pug kog suwa tong adobong manok. Medyo pwede di ko maligo kaya ron ng pangataw kaya agbahagan na alabang patuhod jagan sapatos ng pasaa murag butas nga nasudlag tubig jara pa dyan katuwa kaya siyempre tubig sa drainage nga kanal may apaw ang katuwa lagi ganto salamat din kay ngani mo din natay gusto makakaon na lagi na timingan man pas nagbunak di nalaman basta kay makakaon tas ipadangan na eh. May sa unahan na guys, itong pinakailalang. Hindi putos nila na yung sa mani. One day. Sa nila ni Kurami. Kaya ganan kumusuot dani. Paman na madada sa ngagi kay kalimtan na kaditong Alicia. Dress ni Kurami na ika ni Desiree Camanso sa Singapore, Caribbean. Tabako parang undoy. Saan man yung naamay bisyo, di suportahan na lamang pud. Okay rag, manabako. Tanga di laman mamaji. Parang yung tabako doy. Hindi nag-iingan na sang manghod, tablidya, kay kakananan kung sampurado. Hinga mo ko kay, hinga na may palit. Tablidya nga powder. Bawa naman kapulat ko kay Bog na Abanis, Manila. Murag na aman siguro. Alam mo kabantay. Kari. Suman. Salamat kay gidaghan nila na yung agsuman budbud. Ano bitaw niluyahan guys, da parat-parat mamaning ganahan. Gawa man ko nakakaandas dito ko kay kung nalabaho man lagi ko amang kusbay. Gawa man pud siya nakasumandas pagbalik na kay man tong nagbagjo. Salamat kaado madardar. Salamat na laman po ko kay bisag namaradig ra ko gamay. Nag-effort man dahil pagpada. Salamat po ko sa best friend kay ning dapod. Bilin lang magkalamay kay wa man day bagigs. Diyan na lang kung gihatag sa staff ang kalamay sa airport dito sa Panglao. Pagtabli ka nga sampuraduhonon. Ang mahala na dahil kunon ni karon guys kay tagsa na lamang kung ikakaurus buhon kay nangatumba pagbagzo nga daot. Ada ka po dyan gipada kay da kunog makuhaan ko dito simba ko. Kakanan kong sampurado. Hindi bibingka. Di na dyan kumaikag sa Facebook. Dream come true na dyan. Kaya diyan, abot na dyan bibingka dari. Daghang salamat nay. Diyan, naghana na ba rin pigipada. Haningan akong gamay ra. Daghan na ipod. Ang problema na basig. Mapano sinuuni kay ako raraba dari. Magul magbakaabot pa rin Sabado. Makakaan po sundoy. Diyan, bukaan na dyan ko. Bakal lima kan,
giapoy kuan guys. Muron. Dia. Oh, bala ka man kung mapan sa liba kay pinagid ka kaas undo eh. Ay Merkulis paron. Gagapon na ni giluto. Luwad na naman na halamang butang pahungawan ba og basin dai pag makaabot pa. Da muron daghan pa jud ipada. Worth it man pud ka dugang biyahe guys bisag nag humuhumo ko sa baha. Bahalag na nga to ko. Kay ag train bahalag dugay pud pero nakatipid ko sa pamasahe kay from Alabang to San Andres 20 ray pamasahe train. Pero mao lagi pud. Naghumuhumo lagi po ko ganyan sa baha. First time din nang naghumuhumo sa baha. Kay kanila lagi natay gusto ba? Ning kamot lang mga jud makadto. Ara man jud uwana na timingan man nung pagara jud uwana ka jud bunag kadto sa tanan. Ara pa jud ang basaa. Naman na lang ko sa niabot si Mar. Kay na kuan pud sila na dilid paglang flight kay air traffic kuno. Pud sila ka jud dugay sila nakakuan, lipad. Ja, dugay pa jud sila nakatugpa kay libot-libot pa kuno kay arang baga agad Gusto mga jud uwan. Wala gyud bukog ning uli sa Bohol kay nakakaan ko. Daghang salamat Mar. At ang sabot ha mo lagmos joy dari og makabakante mo. Dadala mo joy dari mahuman na sa kasi kaso sa jang mga pidos, mga tisda nga na. Ug sa uwa. Ako lang magdugay niya kaya mo man pud sila di basa on. Hay duga pa naman panood sa lamang inito. May sulbat ag kakaribing. Dagham. Tuman. Budbud og katong pilit og kuan. Moron. Ay. Inja guys. Naamiss ko sa train. Kay last ko nakasakay og train dahas 2019. 2019 ba to? 2018. Itong naghiring ko sa una. Pag-train sa una, mura kag magsakay kabadyo, magtuya. Kay mamon to ilas ang sakay kay di ba nag-pandemic naman, mamon po makalakaw nang buwan po kumakangadto dito. Anja mo to, namiss ko kay ang train bag una, anja arang bugnawa pagajud. Untong pagpadung mura ko gi prusen kay basa ko, anja arang tugnawag. Train anja gamay ra pay pasahero pagpadung hagenja. Anja pag uli mo to naghanan nagpasahero kay rush hour naman. Malagi bag una train nalami na. Improve na paggamay. Maraming salamat Nay o Miyay. Da nakaabot na dyan. Nakatuog na dyan kong tarang kay naikagkos katong na mga puspos nila nga na mga bingka kakin ang kodya. Nagkalamay guys, mag-move on na naman dyan ko kay wadyo na dag kalamay nga gipadasang manghod kay waman day bagahe si Mar. Di man to pwede si Jaihan Kerry. Natuluro man po to kabuk gipadasang manghod. Wadyo na da, gidyan mo kunong gibilin sa stop sa airport. Sa gilaman sunod na lamang po pohon. Makamove on lagi ko kay damang pibingka o budbud ni nanay. Ang salamat. I love you ninyo. Katod na mapaay ka video silang Mar ganina kay nagdali kay kitang gidangan mo abroad ija pang gidan sa silang agency kay ang maka-fill up kuno application da. Kabot yun na mo wala dyan kay nag-close na ilang agency. Umalat ko dyan kapito kay dali-dali na lagi guys ha. Topic na po dyan nakatataw kay rush hour na. Pero atong ganyan nga palagan sila nga ripon